Usa ka delivery van ang nalimbuwad sa sudlong bahin sa Barangay Poblasyon, Dakbayan sa Talisay pasado alas 10 kaganihang buntag. Usa ka e-bike ang nadatugan. Adunay live report si Fem Marie Dumabo. Fem? Yes, may gingon nga mga nagyungyo nga kable sa telcos o diba sa ubang mga utilities ang gingong nasangit sa delivery van. Kung may nakasangit sa mga delivery van nga may hinungdan sa pagkatumba ni ini, may na lang nga way laing mga tao ang naangin. Nakamugna yun sa paghuot sa dagan sa trapiko dinhi sa sudunong dapit sa Cabalan Street, Barangay Poblasyon, ganihang udto. Pasado alas 12 na ganihang udto, gababag pa sa tunga sa daan ang delivery truck nga natumba padaplin. Amang delivery van ang giingo adunay kargang mga igbabaliyang chichirya nga padung i-deliver sa mga tindahan sa maong dapit. Mato sa driver Bernie Cumeros nga unang higayon nga miagi siya sa dapit ug wa makabantay sa nagyungyong nga mga kable sa telcos. Kaning pagkatumba sa mga vehicle is tungod sa mga wire nga hanging wire nga allegedly na hinabi sa nako ang driver moto nga nakabantay siya nga pagkaigo niya sa wire moto nga na-lose control siya din, natumba siya din, nakadamage ta kaning bakery nga extension sa maong bakery ug katong e-bike nga nakapark. Niliko na lang ko diri dapita diya sa kuha niya. Pag liko nako akong gilikayan ng wire na sabit ra gyapon mi. Unsa man nakabatnon ka nga murag na isa ba? Oh, naisa na siya. Naisa ang imong sakyanan? Oh, pag isa niya nihunong nako. Mao to ni nainay na siya tumba. Ang driver mo wa siya katuod hasta ako. First time ni namo niya igor mi ni Kuandre subay. Kinasayo pa migliko niya pag abot mo diri murag kana nga wire. Wala na bantayan. Wala kay mas babaw. Nya wam sa mina kuanda mao to na hinay ra man daga niya nikalit lang siya gana. Natumbahan sa van ang kili sa usa ka bake shop. Napiyapi usabang e-bike nga giparking sa dapit human na datugi sa van. Ang driver tag-iya sa e-bike, ang baker sa bake shop. Wala jud ko laing panginabuhian bagay mo sidlayan ko inig ko nako out na ko sa kung ko duty nya karon kay na lata naman na unsaon man ako pag kuan pa pang nginabuhi na ko sa kuan. Matod niya nga swerte na lang nga detong higayuna way mga nag-standby nga mga silingan. Di man buot nga mapasaka og kaso apan hangyo sa tag-iya sa e-bike nga bayran siya niini. Swerte kayo nga wala po ga linggo-linggo din ng rasa kaysa ingon arong rasa kana diha nagoy ni maglinggo-lingkod. Mga e-bike driver po. Dili mga tao sa kuang e-bike lingkod man diha. Atong gihatag nimo sa number sa kumpanya. Pwedeng kuyawan ni mga sir. Kuyawan ko pagdayong kuanip kanang baka. Nakuha ang natumba nga maong delivery van sa atong pag-update. May alas 4:15 na hingpit kinakuha karong hapon kung napatindog ang maong delivery van diha sa maong Barangay Poblasyon. Atong nasuta sa pag-update nato kang Joy Tumulak nga ang maong kable nga ilang nasangitan o sa kini ka guy wire kon banting kini sa usa ka poste ug maay na lang nga wala kini kaayo na bitad sa maong delivery van kay posible uta kuno nga matumba sa dang maong poste. Gisusi pa nila karon kun kan kinsa nga wire ug poste ang maong nakasangit sa delivery van sabtang subling makigalayon ang City Toda ngadto sa mga utilities o ubang mga telcos alang usab kalabot ni mga nagyungyong nga wire nga makahatag og risgo sa mga sakyanan ug bisan na sa katawhan. May Daghang salamat, Fem Marie Dumabo.